Higala maing adlaw o kumusta? Kumusta ang kada usa kaninyo? O kumusta ang pag-atiman sa Dios kaninyo? Diya kita karon sa episode 25 ug ang tema nga atong gihisgutan may tungod sa Dios nga tao. Ug niini nga episode atong masayran kung kinsa kini nga Dios nga ganganlan og tao. Ug gani pa niini nga episode mas daghan pa gyud ang atong mahimbaw-an nga mangangalan niini nga Dios. Apan sa dili pa kita mo padayon para sa paghisgot niini nga episode, ato unang balikon ang miagi nga episode para sa presko na usab sa atong mga hunahuna para sa maayo nga pagkasumpay ang episode nga atong gihisgutan karon. Sa miaging episode, atong nahimbaw-an nga namatay ang tanang mga Israelita sa kamingawan nga nagpanuigon og 20 ka tuig pataas kay wala sila mutuo sa Dios ug wala sila mutabok sa suba sa Jordan aron sa pag-angkon sa yuta sa Kanaan nga sama sa gisulti kanila sa Dios. Ang yuta nga Kanaan nga mao'y gisaad gikan kang Abraham hangtod sa ilang mga kaliwatan karon nga gipaadto na sila sa Dios, wala sila mutuo, nagduha-duha hinuon sila. Nagbagulbula sila og gaduha-duha sa pag-angkon sa yuta nga Kanaan. Daghan ang ilang mga rason. Ingon nila, taas ang paril didto sa yuta nga Kanaan ug mga tagas ang tao. Ug nagpasulabi ang ilang pagsukol sa Dios ug tungod niini gipabalik sila didto sa kamingawan. Unya atong nahimbaw-an nga nakalibot-libot ang mga Israelita sa kamingawan sulod sa 40 ka tuig ug aya padayon sila gipatabok sa Dios sa suba sa Jordan ug gipanag-iya ang yuta nga Kanaan sama sa gisaad niya kang Abraham ug giilisdan ang ngalan ni anang yutaa ug Israel kay gisangay sa tag-iya niini nga mao si Israel sa laing bahin mao si Jacob. Nakig-away ang Dios alang sa mga Israelita ug iyang gipukan ang mga Kanaanhon pinaagi sa daghang mga milagro. Moy atong nasayran sa miagi nga episode. Naagani mga panahon nga gipag-unay sa Dios ang mga taga-Kanaanhon. Ang uban mga putyukan ang iyang gipaaway dapig sa mga Israelita. Kahibulungan ang tanan nga gibuhat sa Dios para lang nga maangkon sa mga kaliwat ni Jacob kining yuta nga Kanaan. Dugang pa nahimbawan usab nato nga si Josue mao'y nakapuli kang Moises, di ba atong nasayran nga sa wala pa sila mosulod sa yuta nga Kanaan, si Moises man ang ilang pangulo apan napulihan ni Josue nga mao'y nahimo nga kasaligan ug bantugan nga pangulo. Dayon sa pagkamatay na ni Josue, gihatagan ang mga Israelita ug mga pangulo nga ginganlag mga maghuhukom. Ug nangulo ang mga maghuhukom sa mga Israelita sulod sa mga 300 ka tuig. Ug si Samuel mo'y katapusang maghuhukom. Unya, pagkahuman sa mga maghuhukom, mauna usay nangulo sa mga Israelita ang mga hari sulod sa mga 500 ka tuig ug sa pagkamatay na ni Solomon nga ilang ikatulong hari nabahin ang mga Israelita ug nahimong duha ka gingharian ang Israel, ang gingharian nga Israel ug ang gingharian nga Juda. Ug atong mabasa ang mahitungod sa mga hari sa Israel ug sa Juda ug ang ilang mga kaagi diha sa una ug ikaduhang mga hari ug una ug ikaduhang kronikas. Masayra nato ang tanan nga nahitabo niini nga mga hari. Mipadayon pagayad ang mga Israelita sa pagsupak sa Dios ug sa pagampo sa mga Dios-Dios. Bisan pa man nga gaatimanaon sila sa Dios. Busa miabot ang panahon nga gipabihag sa Dios sa mga taga-Assyria ang gingharian sa Israel. Ug dayon gipabihag usab niya sa mga taga-Babilonia ang gingharian sa Juda.
o giguba sa mga taga-Babilonia ang templo didto sa Jerusalem. Ang templo nga balaan nga dapit dinhi nga panahona giguba man. Unya paglabay sa mga 70 ka tuig gikan adto, gitugutan sa hari sa Babilonia ang ubang mga Hudiyo sa pag-uli ug sa pagtukod balik sa Jerusalem ug sa templo. Ug sa pag-anhin ni Hesus sa kalibutan, atong nahimbaw-an nga naapay mga propeta adtong panahuna. Ug usa kanila ang gamhanang propeta nga ginganlag Juan nga Bautista. Ug atong hisgutan ang may tungod kang Juan nga Bautista, ang may tungod niini nga propeta sa sunod nga episode. Ug naapagay ubang mga espirituhanong mga pangulo sa mga Israelita adtong panahuna nga mao ang mga eskriba, ang mga Parisiyo ug ang mga Sadusiyo. Apan ang kadaghanan kanila wala magpaabot sa manluluwas. Kay misalig sila sa kaugalingon nilang binuhatan ug sa ilang pagkahudiyo. Daghan gani nga mga balaod ang ilang gipagdugang para lang nga ila kunong tumanon ug para nga mahimo sila nga angayan at tubangan sa Dios. Ngoy nahitabo niini nga mga grupo. Hinumduman sa nato ang unang tao. Kinsa gani kini nga unang tao? Si Adan ug si Eva. Sa dihang nagpakasala sila, gisaaran sila sa Dios ug manluluwas. Ug dinhi nga episode ato nang mahimbaw-an ang mahitungod sa katumanan niini nga saad ug ang mahitungod sa pag-abot na sa gisaad nga manluluwas dinhi sa kalibutan. Magbasa sa kita sa pulong sa Dios para atong masayran ang mahitungod niini. Diya sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 26 hangtod sa 38. Sa unom na kabulan ang gisabak ni Elizabeth, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga ulay nga ginganlag Maria. Kaslunon siya ngadto sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Miadto ang anghel kaniya ug miingon, paglipay, ang Ginoo nag-uban ug nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel ug namalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok, Maria, kay gikahimut-an ka sa Dios. Ikaw magsabak ug manganak ug usa ka batang lalaki ug nganlan mo siyang Hesus. Mahimo siyang inila ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang kagikan nga si David. Mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, unsaon man pagkahimo niini nga wala man kuybana? Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini, ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Elizabeth, giingon nga dili siya makaanak apan karon unom na kabulan ang iyang pagsabak bisag tigulang na siya, kay alang sa Dios walay dili mahimo. Miingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti ug mibiya ang anghel kaniya. Sa ato pa, si Maria taga Nazaret, nga mao ang usa ka lungsod sa Galilea. Ug ang Galilea usa ka probinsya sa Israel. Ug diha sa panahon ni Maria, gamay pa nga lungsod ang Nazaret, kay mga 400 ra ka buok
nga mga tao ang gapuyo niini. Busa gamay ra gid. Sa ato pa, gamay gid siya nga lungsod, busa murag imposible nga naay magagikan adto nga dapit nga mahimong inilang tao. Apan karong panahona, dako na hinuon kaayo ang kalainan kay mga 80,000 na ang populasyon sa Nazaret. Kung ikumpara sa panahon ni Maria, gamay ra, pero karon nabalhin na. Sa batanon pa si Maria, mauray gipaeskwela ang mga batang lalaki, kay ubos ra ang katungod sa mga batang babae. Busa kasagaran, mga illiterate ang mga babae sa ilang panahon. Sa ato pa, ang kahimtang ni Maria, simple nga dalaga. Siguro nga wala siya grado. Kabus sila, ug taga Nazaret pagayid nga usa ka gamay ug hilit nga dapit. Ug sa kalitra, giadtuan ni Gabriel nga mensahero sa Ginoo aron pagsulti kaniya sa mensahe mahitungod sa usa ka anak pinaagi kaniya. Nga makauyog gayud sa tibuok kalibutan ang mahitungod niini nga bataa. Ug nahitabo kini sa ika-6 na kabulan sa pagkaburos ni Elizabeth nga parinti ni Maria. Ug atong hisgutan si Elizabeth sa sunod nga episode kay siya ang inahan ni Juan nga Bautista. Si Maria, virgin pa, usa wala pa kanusa, magpakighilawas og lalaki. Ug si Maria giingnan ni Gabriel nga gikahimutan siya sa Dios ug magsabak ug manganak siya og usa ka batang lalaki ug nganlan niya Jesus. Ug giingnan pa si Maria ni Gabriel nga ang bata mahimong inila ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon ug iyang harian ang mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Mao kini ang giingon ni Gabriel ngadto sa atubangan ni Maria. Lahi gayud kini nga mahimong hari kay walay katapusan ang iyang pagkahari sa mga Hudiyo. Ug ipangutanan dayon ni Maria si Gabriel kung unsaon kadto pagkahitabo. Nalibog siya, nabalaka siya, kay dalaga pa man, ug wala pa kanusa kadulgi ug lalaki. Ug gitubag ni Gabriel nga magsabak siya pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga mukunsad kaniya. Busa balaan ang bata nga mataw ug nganlag anak sa Dios. Ug uyon gayud si Maria sa plano sa Dios ug iya ganing gisulti nga sulugoon siya sa Ginoo. Kung unsay gusto sa Ginoo, dawaton niya ug andam siya sa pagtuman niini. Sa ato pa, mahimong tao ang Dios nga anak, apan mahitabo kini pinaagi sa pag-agi sa taguangkan ni Maria. Mahimo lugar si Maria nga instrumento nga maoy agian sa Dios nga anak sa pag-anhin niya sa kalibutan. Nakitay pangutana para sa atong tagsatag sa mga hunahuna. Ngano kahangoy gipili sa Dios ang dalaga nga virgin pa nga diha moagi ang Dios nga anak aron magpakataw. Nganong dili man sa mga babae nga naanay mga bana. Nganong kini pa si Maria kay gisultihan namang daan sa Dios si iba nga ang manluluwas diha mutungha pinaagi sa kaliwat sa babae nga sa ato pa dili pinaagi sa normal nga relasyon sa lalaki o sa babae. Apan gikan ra gayud sa babae. But pasabot, dili mahimo nga pinaagi sa similya sa lalaki nga kini nga anak mataw dinhi sa kalibutan. Ug ipamatud-an pa gayud kini sa Dios pinaagi kang propeta Isaias. Atong basahon kining gipropesiya pinaagi kaniya. Diya sa Isaias kapitulo 7 bersikulo 14.
Busa ang Ginoo gayud, maoy muhatag kaninyong timaan. Ug kini mao ang usa ka batan-ong dalaga nga manamkon og manganak, ug usa ka batang lalaki ug nganlan siyag Emmanuel. Sa ato pa, klaro di ba? Naghatag ang Dios og timaan aron mailan sa mga tao ang manluluwas kung muabot na. Ug ang timaan mao ang dalaga nga virgin pa nga magsabak ug manganak ug batang lalaki. Wala mo anhi ang manluluwas agi sa relasyon sa lalaki ug sa babae. Apan pinaagi ra gayud sa gahom sa makagagahom. Iya nga plano, iya nga paagi. Ug ang Dios nga anak mao ang manluluwas. Wala siya sinugdan ug wala usab siya'y katapusan. Apan hinuon nagsugod ang iyang pagkinabuhi dinhi sa kalibutan sa dihang gibutang siya diha sa taguangkan ni Maria pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Atong hinumduman mga higala, di ba? Dili nato hunahunaon nga tungod kay muagi siya kang Maria mauna ang iyang sinugdanan. Kay kung makabasa kita diya sa pulong sa Dios, wala gayud siya sinugdanan. Busa makaingon kita nga dili man si Maria mo iyang inahan. Kay naa naman siya daan sa wala pagani ang tanang mga butang dinhi sa kalibutan. Gipropesiya ni Isaias nga nganlan si Jesus ug Emmanuel nga ang kahulugan niini ang Dios uban kanato. Kay Dios man siya ug pinaagi sa iyang pagpakatao nakig-uban ang Dios sa mga tao. Nga sama sa giingon sa Mateo Kapitulo 1, versikulo 21 hangtod sa 23. Basahon nato ang usa pa gayud nga gipropesiya ni Isaias mahitungod kang Hesus. Diya sa Isaias Kapitulo 9, versikulo 6. Nataw alang kanato ang usa ka bata. Gihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki. Ug siya ang magmando sa tanan, ug nganlan siyag maalamong magtatambag. Dios nga gamhanan, amahan hangtod sa kahangturan, prinsipe sa pakigdait. Daghan niya mga ngalan, ang daan gipahayag ni Isaias. Daghan kaayo ang mga ngalan ug ang mga gaitawag kang Hesus. Sama ni ining atong gibasa diha sa Isaias Kapitulo 9, versikulo 6. Ug daghan pa gayud ang mga gaingalan kaniya nga mabasa diha sa balaan niya kasulatan, ay naay mga sobra 150 ka mga ngalan ang gagamiton nga mga ngalan para kang Hesus diha sa Biblia. Ganganlan si Hesus nga maalamong magtatambag, kay siya man ang gatambag kanato o gagiyahan kita niya kung dili nato mahimbawan ang atong buhaton. Ganganlan pagayud si Hesus ug Dios nga gamhanan, nganuman kay Dios man si Hesus ug dili masukod ang iyang pagkagamhanan. Usa, ganganlan siya ug Dios nga gamhanan. Ganganlan si Hesus ug amahan hangtod sa kahangturan. Nganuman kay ang Dios nga anak ug ang Dios nga amahan usara sila. Busa si Hesus mauusab ang amahan hangtod sa kahangturan. Ganganlan si Hesus ug prinsipe sa pakigdait, kay diha kaniya ang pagpakigdait ug ang kalinaw. Gahupayan niya ang atong mga kagubot ug kahadlok. Salig kaniya ug maimo ang tinuod nga pakigdait ug ang kalinaw. Naa kay Hesus aduna kay insakto nga kalinaw. Ganganlan si Hesus ug Emmanuel, kay pinaagi sa pagpalawas ni Hesus nakauban ang Dios kanato nga mga tao. Ganganlan si Hesus og ako mao. Dili ba sa dihang mipakita ang Dios kang Moises sa Mount Sinai? Miingon ang Dios nga ako mao ang iyang ngalan.
Ug pag-ani ni Hesus sa kalibutan, ako mao ang usa-usab sa iyang mga ngalan. Gapaklaro lang nga si Hesus Dios. Ganganlan si Hesus ug Alpha ug Omega. Ang kahulugan sa Alpha ug Omega mao ang sinugdan ug ang katapusan. Kay si Hesus mao ang mapinadayunon nga diha ng daan ug wala usay katapusan. Ganganlan si Hesus og pulong. Magbasa kita may tungod niini nga iyang ngalan diha sa pulong sa Dios. Basa kita diha sa 1 Kapitulo 1, versikulo 1, dayon diha sa 14. Sa wala pa'y nabuhat bisan unsa, sa wala pa ang mga butang, bisan ang tanan. Ang pulong diha na, ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Ug ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban kanamo. Puno sa grasya ug kamatuoran. Nakita namo ang iyang himaya, ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. Sa ato pa, ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Ug ang pulong nahimong tao nga mao si Hesus ug mipuyo uban sa tao. Gisulat ni Apostol Juan nga mipuyo ang pulong uban kanila kay nakig-uban-uban sila kang Hesus, nakasalo sila sa pagkaon kang Hesus, nakalakaw sila kauban kang Hesus ug ilang napanid-an ang tanan niyang gipangbuhat ug ilang nakita ang himaya ug nga siya puno sa grasya ug sa kamatuoran. Nauban-uban nila si Hesus, usa nakasulti siya ug nakasulat may tungod niini. Nabalik-balik nato paghisgot diya sa libro nga Juan nga si Hesus mao mismo ang Dios. Atong basahon diya sa libro sa Juan ang mahitungod sa usa ka gihangyo ni Apostol Felipe kang Hesus diya sa panahon nga dinhi pa siya sa kalibutan. Diya sa 1 Kapitulo 14 versikulo 8 hangtod sa 9. Unya si Felipe miingon kaniya, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan ug igo na kanamo. Kini si Felipe maduha-duhaon. Gusto gid niya nga makita kung kinsa ang Dios nga amahan. Ug si Hesus mitubag kaniya, kadugay na nakong nakig-uban kaninyo. Ug wala ikaw makaila kanako, Felipe. Ang nakakita kanako, nakakita sa amahan. Nganong nag-ingon man ikaw, ipakita kanamo ang amahan. Sa ato pa, gusto ni Felipe nga ipakita ni Hesus kanila ang amahan. Apan gitubag ni Hesus nga ang nakakita kaniya, nakakita sa amahan. Kay usara man si Hesus ug ang amahan. Nakita na nilang Felipe si Hesus, busa nakakita usab sila sa amahan. Si Hesus ang amahan hangtod sa kahangturan. Ug si Hesus ug ang amahan usara. Di ba? Usaangay natong tuuhan. Atong balikon ang picture ug atong tan-aw ng uban pang mga ngalan ug ang mga gaitawag kang Hesus kay daghan lagi nga mga ngalan ug kining tanan gahulagway sa mga kinaiya ug mga kahimtang ni Hesus. Ganganlan si Hesus og Ginoo diha sa pulong sa Dios. Nagpasabot ang Dios diha sa iyang pulong nga ang tanang tawo muluhod sa atubangan ni Hesus sa unahan nga panahon ug ang tanang dila magsugid nga Ginoo si Jesucristo. Naay mga tawo karon nga dili nila gailhon si Hesus. Dili sila gatuo kang Hesus apan sa unahan tanan nga dila maglitok ug magsulti nga si Hesus Ginoo gayud. Ganganlan si Hesus ug Kristo nga sa ato pa mao ang gidihugan sa Dios. Ganganlan si Hesus ug Mesiyas nga sa ato pa mao ang manluluwas nga gipaanhi sa Dios sa kalibutan.
Ganganlan pagayad si Jesus ug anak sa tao, kay nagpakatao man pinaagi sa tao. Nag-agi kang Maria. Ganganlan si Jesus ug makagagahom, kay mauman ang Dios nga labing gamhanan. Ganganlan si Jesus ug nating karniro sa Dios, kay mauman ang gihalad sa Dios para bayad sa atong mga sala. Siya ang insakto nga karniro nga ihalad. Ganganlan si Jesus ug kahayag sa kalibutan, kay iyang hayagan ang atong mga kinabuhi, aron atong mahimbawan ang kaluwasan, ug aron atong mahimbawan kung unsaon nato pagkinabuhi. Kay kita, wala kitay sayon. Pulos kangit-ngit ang atong gaagian, apanaa si Jesus, mao ang kahayag sa kalibutan. Ganganlan si Jesus ug manluluwas, kay mao ang magluwas sa mga tao, gikan sa kalaglagan, aron mamaayo ang ilang pagkaguba. Sa atong pagpaniguro, dili kini maulian, apanaaman si Jesus. Ganganlan si Jesus ug manunubos, kay mauman ang nagtubos kanato, pinaagi sa iyang kaugalingong dugo mismo. Ang usa-usab nga ngalan ni Jesus, mao ang propita. Dili lang usa sa mga propita, apan maugayad mismo ang propita. Sa una gigamit ni Jesus ang mga tao aron masulti nila ang iyang gusto. Apan karon gasulti man si Jesus alang sa iyang kaugalingon. Busa siya ang propita ug siya ang tigpamaba para sa iyang kaugalingon. Ang uban ngalan ni Jesus mao ang pultahan, ang dalan ug ang kamatuoran. Kay ngano, kay makaadto kita sa langit, pinaagi kaniya, ug kung dili kita muagi kang Jesus, nga mao ang pultahan, nga mao ang dalan ug ang kamatuoran, dili gayud kita makaadto sa langit. Mo'y klaro ug insakto nga kahimtang. Ganganlan pa si Jesus ug hari sa mga hari, kay kinatas-an si Jesus sa tanan, ug wala gay makatupong kaniya. Ug daghan pa kaayo ang mga ngalan ug ang mga gaitawag kang Jesus diha sa pulong sa Dios, kay sobra man sa 150 nga mga ngalan ni Jesus diha sa pulong sa Dios, o gapasabot kanato kung kinsa si Jesus pinaagi niini nga iyang mga ngalan. Si Satanas, nga mao ang kontra sa Dios, ang kontra usab sa mga tao, gapaningkamot sa pagdaot o pagtumutumo sa balaang mga ngalan ni Jesus o sa iyang pagka-Dios. Gagamiton gani ni Satanas ang ubang mga relihiyon o ang mga kulto sa pagpalukop sa mini nga tudlo nga dili kuno Dios si Jesus kay tao ra kuno. Daghan man nga ato ganing mapaminaw ug uban atong mabasa. Naagay mga pundok nga dili gani nila ilhon nga si Jesus Dios. Kining bakak nga ilang gaiwali may tungod sa atong manluluwas, ayaw hatagig pagtagad bisan gamay na lang. Kung makadungog ka niini ug ikaw makabasa niini diya sa uban nila nga mga editorial ug mahimo, ayaw tuuhi nga ang galimod sa pagka-Dios ni Kristo, basin wala sila makabasa sa pulong sa Dios, basin kulang-kulang sila, o basin mga ignorante sila, basin anti-Dios sila, o basin mga bato ang sulod sa ilang ulo, o ingon sa English nga expression nga they've got rocks on their heads. Diba? Walay insakto nga sulod sa ilang utok, hinuon, dili sila makabalansi, kaya ang sulod sa ilang utok, tanan mga bato. Mabasa nato sa pulong sa Dios nga si Jesus Dios ug manluluwas, Ginoo sa tanang mga ginoo ug hari sa tanang mga hari. Dili gid nila masabot ang giingon diha sa pulong sa Dios, bisan bali-balihon pa nila pagbasa.
Dawata si Jesus nga imong Ginoo ug manluluwas, ug hatagan kaniya og kinabuhing walay katapusan. Tanan gayud nga mga tawo makaluhod sa atubangan ni Jesus ug makalitok nga Ginoo si Jesus, apan mas maayo kung imo kining buhaton sa imo rang kabubuton karon nga buhi ka pa, agi sa pagdaig ug pagsimba ngadto kaniya. Kaysa mapugos ra ka sa Dios diya sa adlaw sa paghukom ug pagkahuman, itambog ka sa kalayo nga walay katapusan. Busa igala hinumdumi, una-unaa sa makadaghan. Karon ang panahon nga imong dawaton ug tuuhan si Jesus nga mao ang manluluwas, mao ang paglaom nga makaangkong kag kinabuhi dayon, ug makalitok ang imong dila nga si Jesus imong Ginoo. Kay sa adlaw niya sa paghukom, kaluluoy ka. Makalitok gyapon ang imong dila apan mauna ang panahon nga itambog ka o silutan ka diha sa linaw nga kalayo. Balikon sa nato paghisgot si Maria, ang giagian sa manluluwas. Atong nahimbawan niya giingnan ni Gabriel si Maria nga manganak ug batang lalaki, bisan kung virgin pa. Kinsa kaha si Maria? Atong hisgutan ang may tungod kaniya kay daghang mga tawo ang gipaka-importante nila o gipakabalaan nila kini si Maria. Tao ra ba ka si Maria nga sama kanako o sama kanimo? Oo, tao gayud si Maria. Mabalaka, malibog, mahadlok, mao ang iyang mga kahimtang. Midako si Maria nga gikan sa pagkabata nga sama sa tanang mga tao. Kung unsay imong mabati, mauusab ang iyang mabati. Ug siguro nga nakatrabaho si Maria sama sa tanang mga tao. Ug siguro nga kanunay siyang gatabang sa tanang mga trabaho sa iyang pamilya. Kay babae man, ug simple ra ang ilang mga pamilya. Siguro nga nakahilak si Maria ug gibati ug kaulaw ug kahiubos nga sama gihapon kanato. Siguro nga badlungon usab-usahay si Maria sa iyang mga ginikanan o disiplinahon kay mao'y gabuhaton sa mga ginikanan ngadto sa ilang mga anak. Siguro nga usahay mahadlok si Maria nga sama sa iyang gibati sa dihang mipakita kaniya si Gabriel nga mensahero sa Dios. Makasasala man si Maria sama kanako ug sama usab kanimo. Kining tanan nga atong gihisgutan, mao man kini ang mga kahimtang ni Maria. Busa atong hinumduman nga tawo gayud siya. Apan si Maria naluwas man, pinaagi sa iyang pagtuo sa manluluwas, ug karong taod-taod, atong basahon ang iyang gisulti, mahitungod sa iyang kaugalingong kaluwasan. Kaslunon si Maria, ug siguro nga nagpaabuta sa kasal nila ni Jose. Nung dumanato, di ba? Babae nga gapaabot ug gapangandoy nga naay lalaki nga mga sawa kaniya. Naminyo sila ni Jose ug sa natawo na si Jesus, ayha pa sila nagdulog ug nanganak sila sa medyo daghan ug pamilyado sila. Ug nakaabot usab ang panahon nga nabiyuda si Maria kay namatay si Jose nga iyang bana. Natigulang si Maria ug namatay nga sama sa gakahitabo sa tanang mga tawo ug gidala sa Dios si Maria sa langit kay naluwas man. Ug atuan na karon si Maria sa langit kauban sa tanang nangamatay nga mga naluwas. Mo iyang kahimtang karon. Gipanalanginan pag-ayo si Maria kay maoy gipili sa Dios para pinaagi sa iyang taguangkan magpakatao ang Dios nga anak. Bulahan si Maria sa babae tanan, kay siya lang ang babae nga maoy gamiton nga instrumento para ang Dios nga anak magpakatao. Apan unsa kaha, tungod kay na panalanginan sa Dios si Maria,
Angay ba natong ampuan? Angay ba natong ludhan? Usang piton o simbahon tungod ni ini nga iyang kahimtang? Ang ubang mga tao gatuo man sila nga maayo kung sangpiton si Maria kay siya kuno ang inahan ug pinaagi ni ini mahangyuan kuno niya ang Dios nga anak alang kanato kay siya lagi ang inahan. Murag maayo kini nga katarungan kung atong hunahunaon apan tawhanon ug mabawra kini nga panghuna-huna ug supak man sa gisulti sa Dios. Kay gidili man sa Dios ang pagsampit o ang pagampo ngadto sa bisan kinsa gawas lang sa iyang kaugalingon. Busa kinahanglan nga mauray atong tuuhan ug dili nato tagdon ang sipyat nga mga tudlo sa tao. Kinahanglan atong hinumduman, kinahanglan atong una-unaon sa makadaghan kung kinsa ra di ay gid ang angay nato nga ludhan, ampuan o simbahon. Gidili ang pagsampit o ang pagampo o ang pagrosaryo kang Maria. Ug kung atong balikon paghandom ang Exodo kapitulo 20 bersikulo 1 hangtod sa 3, walay lain niya angayan nato nga buhaton nga Dios. Walay angayan nato nga ludhan ug simbahon, gawas lang sa Dios. Ug gawas nga gidili sa Dios ang pagsangpit kang Maria, wala gani kasayuran si Maria sa mga gakangahitabo diri sa kalibutan. Busa kawang lang ang pagampo o ang pagrosaryo kaniya kay dili kita niya madungog. Wala man siya naibaluan kung unsa ang gibuhat sa mga tao dinhi sa kalibutan. Wala man makalukop si Maria sa tanan nga sama sa Dios kay tao raman si Maria. Busa kung asa siya dapit, diha ra siya. Busa ang pagsangpit kang Maria, wala gay kapuslanan, bisan gamay na lang. Ug ang mga gaampo kang Maria, gasupak ug gapuntra sa Dios, pinaagi ni atong ilang gabuhaton. Busa kawang gayud, kung usa ka nga gaampo kang Maria, kay bisan siya dili niya gusto nga angkunon ang katungod sa Dios. Ug dili usab kita niya matabangan bisan pagani sa adlaw sa paghukom. Mailang unta kung makaadto ta sa langit adlaw sa paghukom, di ba? Nga naa si Maria ignuntan niya nga Ginoo pasayloha ug ipasulod ni nga tao sa langit kay galuhod siya ug gaampo sa akua. Dili man basing gani usa siya nga moingon nga nganong gibuhat nimo kini. Daw bi ikaw kinsa ang imong gituuhan nga makaluwas kanimo? Si Maria ba? Hinumdumi sa makadaghan. Trabaho man ni Satanas dinhi sa kalibutan ang pagtudluay sa mga tao sa pagampo ngadto sa kabuhatan ug dili sa magbubuhat. Ang mga tao nga mga maayo kaayo nga giisgutan diya sa pulong sa Dios, mao ang uban niya nga gaihanyag nga gapaampuan kanato ni Satanas. Apan tanan gayud kini binuang. Imong gaampuan ang sama ra nimo nga tawo. Gidili man sa Dios ang pagampo diha sa bisan unsa niyang gibuhat sama sa mga tawo nga parihas ni Maria o bisan kinsa pa nga mga tawo o diha sa mga anghel o adlaw o bulan o mga bituon o mga busay o bisan unsa pa nga iya lang mga binuhat. Ampue ang magbubuhat ug dili ang igo lang mga binuhat. Naa gani mga panahon nga mabasa nato diya sa Biblia nga musimba unta ang mga tawo kang Apostol Pedro ug kang Apostol Pablo apan ritso nila gibadlong. Basahon nato ang may tungod niini ang nahitabo kang Pedro diya sa Buhat kapitulo 10 bersikulo 24 hangtod sa 26. Pagkaugma, miabot sila sa Cesarea, diin nagulat kanila si Cornelio, uban sa iyang mga paryente, ug suod nga mga higala nga iyang gidapit. Sa mosulod na unta si Pedro sa balay, gisugat siya ni Cornelio,
ug mihapa siya sa tiilan ni Pedro aron pagsimba kaniya. Apan gipatindog siya ni Pedro ug giingnan, "Tindog, ayaw akong simbaha kay ako tao usab." Sa ato pa, mihapa si Cornelio sa tiilan ni Pedro. Sama sa atong gibasa dinhi nga bersikulo. Ug gisimba niya, apan diretso gipatindog ni Pedro ug gisultihan niya nga tao ra usab siya. Bisan karong panahuna nga dugay nang namatay si Apostol Pedro, naa gihapoy gasimba kaniya. Apan dako gayud kini nga sayop, ug kung ania pa unta si Pedro, diretso gayud niya sila badlungon, ug dili gayud niya itugot nga ampuan. Nga sama sa iyang gibuhat, nga buhi pa siya, nga iya ganing gibadlong si Cornelio sa panahon nga galuhod ug gasimba kaniya. Basahon sa nato ang nahitabo kang Apostol Pablo para maibawan usab nato kung unsay gibuhat sa mga tawo ngadto kaniya. Diya sa Buhat kapitulo 14, bersikulo 8 hangtod sa 15. Dito sa Listra, may bakul nga sukad pa sa iyang pagkatao, dili gayud makalakaw. Namati siya sa gisulti ni Pablo. Mitutok si Pablo kaniya ug nakita ni Pablo nga may pagtuo ang bakul ug tungod niini mahimo siyang ayuhon. Busa sa kusog nga tingog miingon si Pablo, "Tindog." Milukso ang bakul ug naglakaw-lakaw. Sa pagkakita sa mga tao sa gibuhat ni Pablo, naninggit sila sa ilang pinulungang likawnyanhon. Nanaog ang mga Dios sa dagway sa tao, ug ilang gianggaag Zeus si Bernabe ug Hermes si Pablo, kay siya man ang tigpamaba. Ang templo ni Zeus atua sa gawas sa lungsod, ug ang pari niini nagdalag mga baka ug mga bulak ngadto sa ganghaan. Buot niya ug sa mga tawo nga ihalad kini ngadto sa mga apostoles. Sa pagkasayod ni Bernabe ug ni Pablo sa buot nilang buhaton, gigisi nila ang ilang mga bisti ug midagan ngadto sa taliwala sa katawhan ug misinggit, "Mga higala, nganong nagbuhat man kamo niini? Mga tao lamang kami sama kaninyo. Mianhi kami sa pagsangyaw sa maayong balita aron biyaan ninyo kining walay hinungdan nga mga butang ug mudangup kamo sa buhing Dios nga maoy nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa tanan nga anaan niini." Mo'y kahimtang umoy gibuhat ni Pablo niini nga panghitabo. Sa ato pagipaayo sa Dios kang Pablo ang taong bakul gikan sa iyang pagkatao. Ug sa dihang nakita kini sa mga tao, gasimbahon unta nila si Pablo ug si Bernabe, kay abi nila nga mga Dios sila nga nanganaog diri sa kalibutan nga sama sa purma ug tao. Apan ritso sila gisanta nilang Pablo, ug kung mopadayon pa kita sa pagbasa, mahibaw-an nato nga gibato gani nila si Pablo tungod kay wala niya dawata ang ilang pagsimba unta kaniya. Ug giguyod nila si Pablo sa gawas sa syudad kay abi nila nga patay na. Mo'y nahitabo diya kang Pablo, apan gibangon sa Dios si Pablo ug nakapadayon ra sa pagsangyaw sa maayong balita. Base na matay lagi tungod sa ilang pagbato kaniya ug gibanhaw sa Dios. Kung atong hinumduman, si Maria sama ra kang Pablo o kang Pedro. Tao ra usab ug basahon sa nato ang personal nga testigos ni Maria may tungod sa iyang kaugalingon. Diya sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 46 hangtod sa 47. Og si Maria miingon, "Ang akong kalag nagdaig sa Ginoo, ug ang akong espiritu nagkalipay diha sa Dios nga akong manluluwas." Sa ato pa, gitestigos ni Maria nga naluwas siya kay manluluwas man niya ang Dios
mo iyang paglaom kini nga manluluwas. Si Maria usa ka dalaga nga taga Nazaret nga gamay ug hilit nga dapit. Apan gapaabuta siya iya sa gisaad nga manluluwas o gipanalanginan sa Dios kay nagpakatawo ang Dios pinaagi sa pag-agi sa taguangkan ni Maria. Ug karon wala naman din si Maria ug dili na kita niya gakakita ug gakadungog. Apan kung anaa pa unta malainan gayud pag-ayo kung makita niya ang mga tawo nga gasimba, galuhod ug gaampo sa iya. Ug ditso gayud niya sila badlungon ug sultihan nga kinahanglan sila mutuo sa gisulti sa Dios ug Dios ra gayud ang ilang ampuan, walay lain. Gihisgutan na nato nga kaslunon si Maria ug si Jose. Basahon sa nato kung unsa ang nahitabo sa pagkasayod ni Jose nga si Maria nagsamko na. Unsa kay iyang buhaton, di ba? Diya sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 18 hangtod sa 25. Ug ang pagkatao ni Hesukristo nahitabo sa ingon niini. Sa diha nga ang iyang inahan nga si Maria kaslunon pa kang Jose, sa wala pa sila mag-ipon, nakaplagan siya nga nagsamkon pinaagi sa Espiritu Santo. Ug si Jose nga iyang bana, tungod kay matarong man siya ug dili buot magpakaulaw kaniya, nakahukom sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Apan samtang naglaraw siya sa pagbuhat niini, dihay usa ka anghel sa Ginoo nga mitungha kaniya, pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, anak ni David, ayaw kahadlok sa pagpangasawa kang Maria, kay kanang iyang gisamkon gikan sa Espiritu Santo. Manganak siya og usa ka batang lalaki, ug siya imo nganlan og Hesus, kay siya mao ang muluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Kining tanan nahitabo aron matuman ang gisulti sa Ginoo pinaagi sa propeta nga nag-ingon, tan-awa, usa ka ulay magsabak ug manganak sa usa ka bata nga lalaki ug ang iyang ngalan tawgon og Emmanuel, nga nagkahulugan ang Dios uban kanato. Busa sa pagbangon ni Jose gikan sa pagkatulog, gibuhat niya ang gisugo kaniya sa anghel sa Ginoo ug gipangasawa niya si Maria. Apan si Jose wala makigilawas kaniya hangtod nga gipanganak ni Maria ang usa ka bata nga lalaki ug iyang ginganlan siya og Hesus. Imagina ang pagka-discourage ni Jose sa pagkasayod niya nga buro si Maria. Ug abi niya nga naburusan sa laing lalaki kay wala pa gayud sila makigtipon. Di ba? Bisan si Jose tao man nga sama kanato. Busa nakadesisyon si Jose nga bulagan niya si Maria ug siguro nga sobra gayud kasakit ang gibati ni Jose niining tanan. Ug imagina usab ang gibati ni Maria adtong gahulat sa desisyon ni Jose nga gadahom nga bulagan ug manganak nga wala siya bana ug isalikway sa katilingban. Apan naay anghel sa Ginoo nga mipakita kang Jose diya sa damgo nga mipahayag kaniya nga nagsamkon si Maria pinaagi sa Espiritu Santo ug nga ang batang lalaki nga iyang ipanganak mao ang manluluwas. Siguro nga giingnan na ni Maria si Jose niini, apan wala mutuo si Jose kaniya. Apan sa dihang gipamatud-an sa anghel, aya pa nakatuo. O gisultihan pagid sa anghel si Jose, nga nganlan niya Hesus ang ipanganak ni Maria. Kay siya man ang muluwas sa mga tao gikan sa ilang mga sala. Sa ato pa, mianhi si Hesus sa kalibutan pinaagi sa birgin nga sama sa daang gisulti sa Dios.
nga mahitabo. Dili gid kanusa mapakyas ang mga propesiya sa Dios. Ug ang manluluwas ganganlag Emmanuel nga sa ato pa ang Dios uban kanato nga sama usab sa dugay ng gipropesiya. Busa giminyuan ni Jose si Maria apan wala makigilawas kaniya si Jose hangtod nga gianak ni Maria si Jesus. Pero human niya ipanganak si Jesus, nakarelasyon na si Jose ug si Maria sa normal nga relasyon sa magtiayon ug nakaanak sila og mga lalaki ug mga babae ug ang mga ngalan sa ilang mga anak nga mga lalaki mao si Jose, si Santiago, si Judas ug si Simon. Naamay mga anak nga uban ni Maria. Naagani ubang mga tawo nga dili sila gatuo nga si Maria aduna pay laing mga anak. Pero aduna gayud kung atong basahon ang uban niya mga bersikulo. Ang ilang anak nga si Judas nga igsuon ni Hesus diya sa tawhanon nga kahimtang mao gani ang nagsulat sa libro diya sa bag-ong kasabutan nga gisangay kaniya ug Judas. Ug ang ilang anak nga si Santiago mao usab ang nagsulat sa usa pa gayud ka libro diya sa bag-ong kasabutan nga gisangay kaniya ug Santiago. Ug basahan ninyo ang mga bersikulo diya sa Marcos kapitulo 6 bersikulo 3, Mateo kapitulo 13 55 hangtod 56, naapagid ang Galacia kapitulo 1 bersikulo 19. Kung gusto kamong magtuon sa uban pa may tungod sa pamilya ni Jose ug ni Maria para nga mas masinati nimo ang may tungod sa mga igsuon pagayud ni Jesus. Katingalahan kaayo di ba nga ang Dios nga anak mianhi sa kalibutan ug nahimong Dios nga tao. Ug sunod nga episode mahimbaw-an nato kung unsa ang nangahitabo adtong ianak na ang atong manluluwas. Kung unsa ang uban nga nahitabo. Sunod nga episode, excited kita nga unta ikaw ug ako labaw na gid kaninyo nga gatan-aw magpadayon niini nga series.